Hi guys, majong hapon ni jong tanan guys. Ako na pod ni si Jean Burns. Kamusta na mong tanan? Diyan magyamping mo kung asa man mo karon dapit. Hamping sa kanunay guys. Nako dari sa one guys kanang naay gawas kay si Junjun ganiha na malit siya kanang naay kahoy. Diyan nara dari ni jagi pangbutang wa pa ni diyan na arrange kay. Ara mangadjong inita o kanang naay kuan. Nangagkagang buhok kay gikan ko dagtuga higda-higda ako no nakapanudlay. Sira ba na sa nino? Ano mo nagising sa ninaw, nakamura na magkagirip. Nag-share ko nila ng giubo. Pag suot na ko, nakonbitaw. Nagising. Kuan guys ba, dili ka pwede ka nang naay anis gawas nag-adlawan. Mga alas 9, alas 10, pag anis buntag, grabe na kadyong kainit. Ano, pagpalit ni Diya ganiha, dala ni Diya diha, gibutang kay, wapa ni Diya tarong, kasi ni Diya butang kay, grabe magadyong inita. Gisi na ra parang sanina sa kay nag-grip da na. Manay kay nga kubre na kayo. Ano ko sa sinina? Gisi nagsinina sa. Bilang gwapo mangyapon. Sabi na sinina basta gwapo. Gwapo kuno siya gihapon. Nagisi na guys pag kuan ako. Grabe ka dyan alimuota. Alimuot ka Diyos ka na naisud sa bay. Dito ganiyog mga kapadyas ganito to Mga matay. Nangalaos sa kanang naay mga kuan guys, kapadyas sa sobrang kainit ba. Ay ra ka naunhan na ka to aliso na lang nakumbitay. Bawo si Timaylan ug mahinog ni. Kani o. Katong sabi hapit na may nabi ko anong pud nato to. Kuha kay unahan na pagkaskwaknit. Tas dito liso na lang may nabilin. Bawa asa gidjahang panit ang gitanaw-tanaw danawa man pay panit na agbang basid gikaon ag panit. Naman ay bunga diha o kan kabuk na diha si babaw upat ng tatong nahinog na naunas paknit. Puro na lang na sila. Diya ikaw upat ring diha nga makabuot ra. Tanawon ko no na dari aga hanggi tanem nga kanang kuan. Tanem nga kanang naay insaray nga dadto chikos. Namo kay gitanam dari nga kanang naay chikos. Nakagitanam dari nga chikos. Tanaw na to guys. Nabuhi na dai siya. Na guys, kun man na siya chikos. Na dari. Nabuhi man. Yan nagamo ang kuan natiguang nagkanang niyamo ang kalabo. Diyan nagtusok ko dari sa kabuok dia. Nabuhi ba dya po? Mo lagi nang gipang trapuhan. Ko no. Pila ni kabuk imong gipalit? Napo ni. Napo? Nagpito lang ko no. Pila tanan? Sisi. 17 kabukon sa nganda ni. Ay pilay sukod. 2x2x 8. Utso kita son. Disportas ni. Coconut tamber. Kaya dyan natumbuliton dito guys sa to nagabahak. Muna na ijang hinahina dyan ukuan guys trabaho. Diyan kanang mga kanang tabladan ha. Diyan po nang alidan kay gabok naman na. Kanang tabla. Dili na. Tikos na. O di din na ni mo tangtangan. Abi ko gimo nang tangtangan. Ilisa na kung tagar dipik sayang tugas na. Gahi pa na sa tong naon. Oo. Baga pa kaya na tong naon. Asa dito imong giingon nga gabok na? Asa day gabok? Marco. Giyarang Marco. Agi mo nga lida nagmarko ra. Abi man ko pati ng tabla imuha nga tangtangan. Kanang tabla bisag mga puna ta siguro di pa namlata. Tugas na. Karaanan ng ilang bay guys. Kuha na ko nun 20 katuig na kapining ilang kuan bay. 23 years. 23 years na yan guys. Barog na po. Gumamila bisag grabing inita wa jay po asa pamuwak. Oh. Kabing daghanang buwak wa jay puas. Sa grabing kainit. Nadaot si just init. Lamira ba ni tanaw no kana ni bubukad si taman, no siya kabukad og taman karang kainit. Magdari gani nangataktak. Nawag dari nangataktak ag uban. May tanaw nagmoto dito. 2 years na pa ang nakalipas nga ni sakat ta dihang
Mutuha. Tours today. Oh, naay memories sa katong nayato ang gi-upload sa una ba sa Facebook nimo. 2 years ago na. Katong picture nga ang sa katadiha. Grabe pa na yung bukid piso na may plite para matunag langit. Naloy ko sa kanang naigsuon ni Mayor ba nga si Mimi Naman. ning tawag nagistorya may ginaba video call. Naghilak si Jaran ni Jang hilak guys, na stress si Ja tungod sa kananay nahitabo ba nga katong kananay sa kananay vlog ni Mayor. Gisakitan si Ja. Sinaptan na tigsuon naman. Mura ra ba ja pod nagamo ang manghud pod kana sila. Si Mayor katong nasa burot. Didto si Ja nasakitan sa kanang naay sa katong naay part 2 nga kanang naay vlog. Aran ni Jang hilak guys ako kasabot pod sa kananay ang gibati kay naluoy ko ni Ja, naluoy po ko ni kananay Mayor. Kay di ba ja pod lalim na nga nang mag-away-away nga kanang igsuon ba. Sabi ka dyan ni Jang hilak, rebing hubaganas kanang naay ijang mata. Nakuan si Ja guys. Stress na ba kay turo ba sa ibang bansa? Nakuan si Ja kanang naay na depress lagi. Kaya maghilak si Ja mo kalitra kuno kanang naay to agi jang kuan ba kanang naay luha. Kay isakitan si Ja sa kanang nahitabo nga. Ingato mo to ang istoryahan nga mag-relax ra laman si Ja di maghilak-hilak kay ladyo ra ba si Ja to ara ba si Ja sa kanang naay laing nasod. Diyan mo to nanawag kuno si Ja ni nanay. Nagkaistorya ko na pod sila ni nanay o kanang naay ni Terry. Basta guys naluoy ko ni Ja guys so ako kasabot sa kanang naay gibatahan na ba pod na silang giila nga ahang kanang naigsuon kana sila. Naluoy ko ni Ja, naluoy po ko ni Mayor. Ganyan na lagi siya nga dapat wa na kuno naghimo kanang naay part 2. Okay, okay ranta kuno tong vlog nga kanang naay katong una ni Jang upload ba katong part 1. Dito na siya gisakitan sa katong naay part 2 na nga kanang naay vlog nga pangbanggit na kuno ni Mayor tong tanang mga igsuon na. Kuan gisakitan si Ja kay nganong damay pa kuno ni Mayor ang kanang naay ubang igsuon nga kanang naay way labot ba. Damo to hanggi istoryahan nga. Relax ra laman, yampo ra laman natos Ginoo kay makuan ra lagi na imuhang gibati. Mawara lagi nang imuhang sakit nga kanang naay gibati karon kay natural ra man gajud na. May ngana, di man gajud na. Malika dyan. Uy, nanilhig na mas kuan timok. Samkay tangalingan pa. Halingan nato. Hira pa niya ako kanina, mura na rin. Ano nilhig. Grabing gagahanas ka na ng mga kuan. Sagbot kay grabing ka ng kainit. Baw, gidilit na ba ni Mayor ang katong isa ka video. Mga iga man daw tong giingnan na ipa-delete pero uwahin na kay naghana naman kaadjog nananaw kay babadya mo basta about o kanang nay maritis nga kuwan dagan dyan na kaadjog manglitli dagan nga dyan na manglantaw papo ko kalantaw na delete na ba ni Mayor kay ningin man to siya nga kuwan kuno ipa-delete kay na kuan lagi ko ng gubang igsuon gisakitan lagi po gubang igsuon nga kanang naay way labot kay di man kuno pudta ng igsuon nga makakuan ni Ja katira mga duha mo to siya gisakitan kay unsa na lamang kuno pud si Ja wa ba kuno pud si Ja kanang naay nahimo Sayop magud bay dapat ang ibanggit kato lang igsuon na nanakit niya di kay tanan naman. Sayop yun. Maritis po guys ha. Nakita ang good ko. katong na-vlog ko nun ni Mayor nga part 2 mo di kuno ni Ja madawat kay na nadamay naman kuno sila tanang igsuon naapil naman kuno ang kanang kuan way labot siguro sa kuan ra pud to guys ba sa sobrang kakuan ni Mayor ba sa sobrang kahiubos kay ngano laging angin lagi dadtong kuan passion fruit passion fruit
nakakuan po ko ni Mayor si Jang Said. Nakasabot man gijang igsuon datong una ni Jang kanang naay upload agkaton lamang ikaduha mo di jud kuno ni ja madawat to dito siya gisakitan katong part 2 nga kanang naay vlog. Ganyan na lagi siya nga madyo lamang kuno og kanang irison. Yung kung bisag irison to daghan gihapon nakakita dagto kay daghan may nagatang mo nang angginan siya pasag dila man ang mga ubang tao day kay maritis ra man na sila yung mga jud sila kay baw kanang unsa jud tinuod sa enjohang kuan pamilya ug ikaw unsa kang pagkaigsuon ni Mayor mo nang Ginoo ra man pe nakaibaw mo nang siyang gistoryan kay grabe gid dyan baga siyang mata perting looja o daw say kanan na itarang nga kanan na itug di daw sa makatugay kanang nay mapalit ra kuno tuwag kanan na ijang luha gisakitan kuno siya diyan may nautra ko nga magka-okay na sila okay loy bisan ng mga bataa kuan na mo guys dira po na sa mga ang daghan kana sila kay gagmay pa na sila mag-anaan dyan na sila sa kanina iba guys nang maritis po ko bitaw harapod mong gistoryahan guys ba gisira pod na ninyo ang kanang kuan sa kanina igsuon ni kanina Mayor ba kaya naluoy ra po ko kaya po tiningan nga pwede ko na pod si Mayor ang kanang naay kasuhan o kanang pakaawaw kunos kanang naay igsuot kapila to mga plastic na tupaw to para limpyo tanawon ba kanang diha kanang diha ba pwede na ali nga nang kanang nadiha karong malimpyo pud tanawon Kayo man. aga pila ng kuan kay abog Sige po kayo. Iba na ini. Ini napawang no dagkan mo. asa Doon. magpanit sa bunga no Ako tong liso kay matanom na. giunhan man tas kabog hoy nagbitbit masinday og manok kasa kaday manabong hilig og manok masabungiro siguro sa bungira di ay kuya mabata ang babaeng buhat nga bitbit maginagtan na may music kasi gapos la music oy sayo sa pa Siraan ulo. Yung katawag la pariyang ula. kung sila pariyang Ano na mong naong? kung sila pariyang Lapad na naong. lapad daw sang naong kalingis ang naong mura nagbuongon galapad ko nung naong ngalingin namang gani palitan ko ni Jackwan guys kwintas nga kuan naman ni guys kanang isang tanan ni pasyon ba kaya tinuod guys to apas kanang nay kuan pawn shop dakang tabang ba japon ni nga nga natay kanang tinuod nga gold ba ug makinaon sa na emergency natay kanang nay magamit tanawa tong kalit ko ka emergency kanang gamay ra gamo ang kwarta ba kuwang ra kakajong gamit tong ahong kuan guys kwintas kanang singsing bracelet o kanang mga pindan mga pangitabusang kinabuhi ba kalitra kaadyo wadyo ko nag-speak nga kanang hanggang pagbuntis ingato di ay kayo gilahos pan tatos Ginoo kuanan ta to kabuan naghang ti dyan ron upat na mo nang mga pangitabo guys kalit-kalit ra medyo ta kana ni makahibaws mga pangitabo just kana nga to ang kuan kinabuhi bahala na basta kanya nagsigigsajaw dari nagsigsajaw Katawa na to guys para maanod ng mga kuwan. Mga bad spirit. Diha man tinangamusta kamusta ko pag-gym ni Gian. Sige gyapon na siya gym guys kada hapon pero depende ra po si Jang lawas kung kanang kaya ni Jang di sa kapudyon mag-gym na si Jang. Ako ni undang no guys kay nagasiman man.
Agi Junjun, agi jang pag-gym na nahuneng sa kadatunay na kuan ko. Katunay na hospital ko, huneng sa siya. Pero kay naghinay-hinay naman po ko ka kuan guys. Ka-recover kay sa kabuuan naman po ko gikan sa gipirahan. Kasi mabalik na po na siya kuan gym. Nagbalik ni siya kuan. Pamasahiro po di, pero di pa po na siya mamasahiro kay maghinay-hinay pa na siya panday. Natong amo ang kuan. Taas. Sweet, duha ka langgam to as taas oh. Gani nagakak sila gabuwag na noon nga. Kapansin siguro sila nga naining lili. Alabi na eh. Sound ko makapireta na rin. Di man kay tugtog raman wa may kanta. Hmm. Tugtog ra way kanta. Tadi dia pagtubra. Pagkanta. Mga pila ka adlaw ka na imong pandadyon diyang taas. Dugay na. Akong i-kandon. Planuhan ba? So ano pagsaka? Diya nagpanday nimo na asa may mong tungtungan. Sulo ra jud ko ni kay wa may makatabang. Kay ikaw di mo ka makatabang. Bigyan di pud kay eskwela. Ubot lagi kaning ubang kaya kung idamba diha, dinusap nakasaka dito. Nagutsi po ba sa? Sa kadugay na sa panahon ba mo na nakuha. Kanang bongbong ako ra nang kuanan. Bapingan ba para mo puti din pintalan ako. Ug ilan na lang ka nang gisemento tanan no kay semento na marindaring kilit. Wahi naman. Wahi naman yung simento. Kani may una dyan ni Barog kahoy. Ah, ginjong bay sa una kani pang kahoy. Ag kani sibay may bago pa. Kana bago na kani. Da bago ni. Ah, Ang bago na atop andan na atop ra. Andan na niya atop pa na. Hindi din sa gilid ri wala pa na. nindot ang tatong semento na tanan ba kay panghabang buhay na. Ay pila ra koy income mga baboy gamay ra sa baboy. Aw di ba ya kataghan kay baboy sakto ra makababoy baligya palit og materyales. Mas mama dia busy ka Justin Dan si mama kapindot sa ijang kuan. Tingog. Cellphone way tingtingag. Unja na ka mamisbis pa kay init pa man na sila. Namang tanga do sagbot na. Tangtangan na pang sagbot. Yung tangas na sagbot. Sa dito. Nagkana. Nakita nam sa may gas di naman niya mong jota dani. Aga mo ang jota taman ra dare. Kanay. Di ah. Tubangan. Kani Kana. kanina Lemon. taman ra ni Dani ning amo ang jota mao ni sukdanan. Tulong dito. Padong didto. Kana diha di na. Na mo. Ang kani nakapursil na ni, nanay nakasuot dito sa kalsada oh. Porsil. Ug mapalit na diha tukuran na nagbahay, di na mi diha makaagi. Ari na mi dari agi. Ug nanay makapalit di na mi diha makaagi. Ug mapalit na badya na ra nang inita dani. Landong na noon kay wala init kasi. Wani hangin, labi nagtukuran na diha building. Ug kinsay makapalit dana basig tukuran nilag building. O bakuran ni Dani. Mana, sa lipod na ta. Pila ka po ilang baligya dana? Milyon kapin. Milyon? Saka milyon kapin na nagaro. Nagnatay milyon kay ugma-ugma po natin yung palitan sa magtukod ta dito tindahan. Hoy, asa ka be? Asa man ka? Hinda ka narabano kulot ra ba ka jud buhok? Murag barbe. Bitaw nindot ka jo po yan sa kananay probinsya na kay kanang farm ba? O nay lami po yan o kanang kuan. Na Probinsya. imong balay na sa tunga. Atong palitan na diha pa kay mo na tig farm. Bati kita pikarsada. Ano rig dapli karsada? Hindot ang farm kanang gusto ko sa bukid. Ana diha kay og na kay balik diha diretso na nimong ibalik diha kay dapli karsada. May stress imo mga hayop diya kay saba kay na yung mga Kay mo mang bakuran. Bisa na, isaba ba yan ang mga skinan? Nindot yung farm na gid ka sa nasa ka nang magbibibib ba kay nakay mga manukan, kandi. Okay ra man magbuhi mo kada mga manukan. Okay ra man ang mga manok na. Bawal siguro og dagang balay oy. Ha? Ikuan ta kay manimaw ba yan ang mga itim nga ko. Yari tayo. Magbuhi ta diha mga baboy oh. Mga baboy diha atong buhi. Mga imposible na yung ipangunaw na. Di kay mamaligja kadali ra man kay dapli Diretso ka ragsakay. karsada. Dito Diretso ragsakay. Uy, ang imong ginawa na dito sa kayo ano na imong silingan. Kunyari, Pabarangay ka. imo nang mapalit ng juta diha unsay imong himuon?
Nindot yun mo diya. Tindahan. Sige lang kay og madamlag, ugma at ang paliton. Madamag. Sa panaginip lang. Ako og nang mapalit da ng kaning jutaga ning mapalit kani agang imuon. Isa. Maghimo ko dihag mini grocery, dayon vulcanizing kay daghan ba jay mga Mangagi. mga sakyanan. Kay wa man tay 1 million, matuog sa tag 1,000 times. Wa man tay kuan. Mura mo 1 nahubog. million. Nahubog mo sa aso atong Ni bakit? kauban. Libre lang naman mangarap. Aw. Di ba guys, libre lang mangarap? Libre lang O mga guys, bunga sa amang hawakan. chisnat dako na. Chisnat din na. Hapit na siguro ni mahinog. Chisnat. Hapon na guys. Sud na Miss Darisu.